Kining milagruha ni Kristo famous kay ni nato. 5 ka pan, 2 ka isda, unya gipanalanginan, giapod-apod sa mga gigutom nga mga tao nga mga 5,000. Nya paghuman dayon nangabusog sila, nasobraan pagyud og 12 ka bukag. Kung mahinumdom lang kita nga ingon ani di ning atong Ginoo, nya suportahan pagid nato sa first reading nga ang mga Israelita sobra pasad sila sa 5,000 kay mga siguro mga milyon siguro to, kay matud pa sa record 600,000 ka mga lalaki ang gida ni Moises, kuyog sa ilang mga asawa, mga anak, mga kahayupan, nibaktas ngadto sa disyerto 40 ka tuig. Unya si Moises mo'y nagdaan nila, nagrepresentar sa Ginoo. Nireklamo ang mga tao kay sige na lang kuno sila kaon og mana. Kining mana mo ni una nilang reklamo nga mamatay kuno sila sa gutom dito sa disyerto. Nya gipauwanan sila sa Ginoo og mana aron mangaon sila inig kabuntag. Murag kaning atong hostiyas gidescribe man to diri sa atong unang pagbasa nga mura kunog hostiyas nga puti-puti nga may pagkayelo-yelo. Nya kung lutuon siya mura sad siya lami sa torta nga giluto og lana. So nindot kayo ang description, pero kadtong maong mana nga nakabuhi nila muuwan ra to siya. Mo to'y gitawag nila pagkaon nga gikan sa langit. Unya kining maong mga milagro nga gihimos Ginoo, gituyo ni niya pagpadayag aron kita karon at present kita may nagsigig sunod nas Ginoo, nagsunod ni Kristo, dili unta ta mabalaka bahin og pagkaon. Ining pagkaon murag mga 50% sa panginahanglan sa tao karon sa tibuok kalibutan involved og pagkaon. Gilingi anay mong tupad pangutan aing na wa mo'y problema sa kaon. Ana. Ay kasagaran ra ba nato? Maugid nay atong problema asa mig ipakaon. Nya human ika problema nag-asa ipakaon, mangutang dayon. Nya naa say mga buangon pautangon sad, butangan sa tag-as kaing interes, hangtod na noon mabulit nas utang, perti na naghanag utang, dili lang pagkaon ay problema, ang pagbayad na sas utang. Mo na si Kristo mihatag natog panigingnan, ayaw na mo ka problema anang pagkaon, relax lang. Matud pas mga apostoles, palakta na mga tao kay di na namo madadi ni mingaw kining lugara, daghan ra ba kay ni sila. Ingon des Kristo ay na palakta, kamo maoy mo pakaon kanila. Astila no, kini bitang ingnon tas Ginoo, kamo maoy mo pakaon kanila. Nya wa gyud kay daang pagkaon pagkadako ang problema. Pero unsa may gida sa mga apostoles, dili sinako nga mga pan, dili sinako nga bugas, dili binandol na kwarta ang ilang gidala. Unsa may gidala nila? Si Kristo mismo. Ang kuyog nila ang Ginoo. So kung ang atong kuyog mga igsoon ang Ginoo, wala ka nang hahanapin pa. Mo na siya tinuod. Anong mura mamog way klarong kuyog. Karon ra ba dayon ra tag minghoy-minghoy. Suswa na gid mi pagkaon, suswa na gid mi pagkaon. Nya ang pangitaon dayon, asa man ta makahuwam, asa man ta makapangayo. Ikuyog ang Ginoo. Ikuyog yun. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. So asa ang atong hinabang? Gikan sa Dios. Dinhi bitas atong parokya, kung wa palagi Ginoo, di kita kapadayog tukod aning atong kumbinto nga kadakua ani.
Matod pa ni Monsignor Tingting Angkahas pag survey niya din primero sa atong interior nga para maghimog interior design, ingon siya mura magdi ni kumbinto imong gitukod pa din, mura manig bag-ong patriya mga kuan ba, mga opisina sa dagko nga kuan. Pero ako sa siyang giingnan ako kani Monsignor pang matagalan gini niya sa kagamay sa atong parokya dinhi. Suok pag yung kaita, mga saa gani ning mga anhi dinhi at mapunta dito San Fernando Rey kay highwayman kani dinhi, muram nig suok kayo. Nakahimo taog ni ambisyon ta aning maong proyekto nga mo cost ni siya og mga 35 labing minus tingali mga 35 million. Karon human-human na ang atong structural daghan na tag bayron non ani. Pero unsa metong gisaligan? Ang Ginoo nga motandog sa kasing-kasing ninyo nga mga online o territorial parishioners nga mamalit mog slots. Kining atong SBF dag. Nya kutob sa mopalit ani dunay daily abundant graces. Sama ni mga tao ba nga ambot kinsay gadaan ni mga apostoles man tingali gadaan ning 5 kapan nya sa dihang ilang gipaambit 5 kapan murag equivalent sa nis atong 500 per slot da tangan lag 2 ka 0 ba 500 per slot. Tungod aning 5 kapan nga gipaambit o kinsa may tag-iya ani nabalik niya 12 kabukag mo na gitawag og daily abundant graces og makatestimonya kita ana kay kamong namalit wa giusan ninyo karon nga niingon nipalit ko Father din amanoon ko kontento sa akong kinabuhi, mura naman hinuog kuwang kayo akong kinabuhi ug naaman mo anang pagbatia karon og kahimtanga human mo mopalit pasabot wa gid mo mopalit pasabot wa dili kinasing-kasing ba dili hinurot ang imong paghatag mo na ang gustos Ginoo malipayon kitang muhatag kay tagaan sa taniya sa iyang hinabang. Diri sa atong ebanghelyo diri usa balik sa tas atong first reading si Moises nakaingon siya pagreklamo nas mga tao wa na nilami ang mana na pula na mi ani gusto mi atong karne katong dagkong isda nga atong gipangaon. Niingon si Moises nganong gilisod-lisod man ko nimo Lord, nganong imo man kong gitagaan aning klasihas mga tao, may pag-imo na lang sa kumpatyon kahasol ba ani mga tawhana mura siya ginikanan ba nga nangita unsa may tubag sa Ginoo niya nawap agibutang dinhi niabot dayon ang Ginoo niingon Moises ayaw kabalaka kung nag-uwan og mana mag-uwan sad og karne. Mao tong nauwanan po sila karne dito sa ilang journey. Mao nang ang Ginoo maminaw gyud sa mga pangaliya sa tao nga misalig kaniya sama ni Moises. Bisan gani ang mga buangon nga mga tao katong gitawag og mga hard-headed people nga mao ang mga Israelite gitabangan gyapos Ginoo. Muna kita labi na mong namalit ani atong slots o kitang sigig simba dinhi kamo sang sigig simba sa atong online nga misa. Congratulations, di gyud mo mahutdan sa pagkaon. Piluon ginas Ginoo iapil pagsulbad ang dili mabayrag kwarta. Unsa may dili mabayrag kwarta bisag pila ka bilyon, kalipay, kalinaw, kaayuhan, kahiusa og labaw tanan kalampusan sa atong mga tumong sa kinabuhi. Iapil gid nas Ginoo paghatag ninyo kanato nga mga manggihatagon. Mao na ang multiplication of graces, daily abundant graces. Manindog ta.